125 kalayaan job fair gipahigayon sa Department of Labor and Employment o sa Kamahanan sa Dakbayan sa Sugbo ang ginagsahan sa mga job hunters. Anang report. Wala magkawang ang job hunting ni Crisard Dino Diala human siya na hard on the spot sa kalayaan job fair sa Duli 7 o Cebu City LGU atol sa ika-125 kasumaran sa Philippine Independence Day. Si Jessa Rose Maravillas nagpaabot sa ihang turno alang sa interview sa trabaho nga iyang gitinguha. So, ganan ako mo experience og lain na sad nga field ba side sa cashier. Ganan sa ko mo try og service crew ana ra sir. Matod sa usa ka HR manager sa usa ka kumpanya nga kinahanglan ang total package sa usa ka trabahante. Ang ilang gipangita nga makahatag sa serbisyo nga ilang gitanyag. Responsible siya and can commit to any work given with. Matod ni Direktor Lilia Esteliore sa Dole 7 nga 3,720 job vacancies gikan sa 40 ka mga participating companies ang nagpaabot sa mga job seekers. Katambayayong usab nila ang Cebu City Department of Manpower Development and Placement kung DMDP. Atong gipanghinaot nga dinhi sa atong job fair nga gipahigayon nga kanunay natong gipahigayon dili lang sa June 12 nga daghan unta nga matagaan nato og pantrabaho. It's a one-stop shop services of the national government agencies involved niya. Si TESDA pod na apoy gi-set up diri para katong i-refer pod sa ato mga employers nga kinahanglan sila additional nga skill. Dili man nato ilimit ang kahigayunan sa Cebu City lang. Kay naa may uban nga nagkinahanglan nga makatabang pod ta paghatag nila sa maong mga opportunities. Samtang ipasabot ni Esteliore nga sagad sa rason ngano adunay dili madawat nga aplikante tungod kay wa mohaom ang ilang katakos sa trabaho nga gi-applyan o job mismatch. Hinoon adunay pamaagi aron magtakdo ang ilang trabaho pinaagi usab sa programa sama sa retooling sa TESDA. We're instructed by the Secretary of Labor, Secretary Benny Laguesma, that there should be one government approach atong mga TESDA o gamong mga livelihood program. Samtang sa Eastern Visayas gidagsa sa mga job seeker ang Kalayaan Job Fair 2023 ngadto sa Tacloban City. Ana sa kapin 3,400 ka mga trabaho ang gitanya gikan sa 45 ka mga local employers ang mamahimong maaplayan. Atol sa job fair adunay mga nagbalampuson hard on the spot sa lain-laing trabaho. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Misdak.